So 40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't all this. Get it money, nigga, that my man. Hi, kapatid! Hello mga kapatid, welcome back na naman sa ating YouTube channel mga kapatid. Maayong buntag kanyang tanan. Karon day gapukong ako dere no. Gapukong ako. Kanindot ba sa tong adlaw karon no? Ganahan ko. Nice ganda. Minaw si mama sa misa. Nagpa-radio si mama. Karon limat tadi ko sadyo wapa kadyo init, medyo ngit-ngit ba itong video. Kaya karon dahil mga kapatid, magtanom ko kamatis karon ako na i-transfer kay tag-asa ko mga kamatis nga na siya akong seedlings nga na siya dapat ibalhin na siya. Okay, ako hilig jud ko tanom mga kapatid, hilig jud ko kay simple ramang good og natay tanom kay dali ra mo kuha, dihar ta mo kuha dito. Natay mga kinahanglan sa tong bahay. Lawuy ta, wari sudan, maglawuy ta, pwede ta mo kuha dito. Kuha tag lamas nga na kung mga sili oh. Kuni kong mga sili kago po. Wala kanang natiguwang na, wala yung mga bunga. Pero wala na raman mo atang tanga kay na magapoy panahon siya nga bunga. Ini akong alugbati. Na alugbati. Akong sibuyas dahunan, kung taong. Mga taong, lumbay ng taong. Isa, dua, tiga, empat, lima, ano ito. Walo ka mukha kong taong dito napita. Diyan na po ko'y taong dito napita. Talong. Talong ni Carla. Mga pi sa taon na. Painit sa katong tiyan. Magkapi sa taon na mga kapatid. Let's go. Mga pita ninyo mga kapatid. Mother, anak kong mama nagkuan nag-harvest og tangkong kay magluto mig tangkong undang paniod do. Nakikuban siya sa nako sa panaw sa nakikuban siya sa nako wala lamang siya magtanaw sa nako Karaan na po na kong tangkong. Mapakadyo init na kapatid no. Bija tong quality sa tong cellphone. Ay batohon ra. Mga sibuyas na mga kapatid. ang iyang mga sama mao ang Nice ting natin mga tanom. sa iyang kanako Kung tangkong bisan pa man sa atong pagkakataon. ang taong nga nasaot. Isa ko na sa umama o niya. Muna tong tinangtang sa umama ganina. Hilig kong tanong mga kapatid mo hilig kong tanong mga gusto pong makailan ako tanawan ninyo sa akong maubang mga videos nga na ko yung mga adakang tanong ito. Kani nga kawayan din ako mga kapatid. Kuan niyagi mga palidya kanang ampalaya. Nabuong pud mig harvest niyagi pud ug sumud-an namo kanang matag buntag utaw dagitlog. Nami bayang palidya mga kapatid butang dagitlog. Na karon tungod sa dugay na mo tong itangtang. Pati sa botonahan magkubkub ko.
Di siya ramat na mag-video dito pita kay taas na kayo mga kapatid atong video. Magkubkob sa kwarto mga kapatid. Ay magkubkob na puta. Ana magkubkob na ko na. Hindi ra pagtanom ng uban. Sinda nagtanom ng uban. Kapatid niya medyo lalim pud og magtanom ta mga kapatid. Proud ko sa mga taga-babaw sa ato sa bukid nga mga pugihan kadtong mananom. Wa pud sila wa tay mga lamas, wa tay mga pitsay nga nano. Mga bilib ko ninyo mga taga-kuan bukid nga hili og tanom-tanom. Wa ko pud og daghan pa ming yuta. Hili ko tanom mga kapatid. Og daghan tanom. Kay libre na mo gud mga kapatid. Ug na tay tanom-tanom. Iwan na nakadyoy gasto, magbahig mga lamas-lamas sa mga unsa dang utan-utan. Medyo niinit na mga kapatid, medyo niinit na. Oh. Kuha pa ni kuga. Iuga pakuan sana eh. Papakuan sana. Kuha pa na kuga. Oh. Nya mga kapatid, kanang nay paningot og gamay. Kubulo po unahan kaya ito nung po bang mga kamatis kaniliging kugihan tabuyag mo nanom niabot kog pananom at wala kapitan among barangay captain sa mong Bulawan nihanyo ko sa una silang lugar ba kanamay sila area nga bakante bitaw mo tong akong yanyo nga kap pwede bagtam na nato ni kap tung nga arami harvest ko si jangan na ba si kakuha ra ko mi og gusto maglamas gusto magutan nga na hanjo ko kapitan isugot mga sige long amo ko daghan ko yung tanom silang bayo silang luyo grabe si kuan si kapitan primo pilisan mo to nga grabe ang pananom na to daghan ko okra may bato may taong may pitsay katong pitsay jud kinakabaligya mi mga kapatid grabe katong kamatis grabe halin na mo to muna kay ako hilig jud ko tanom mga kapatid og napay da kaming duta na hilig jud ko pananom mga kapatid hilig jud ko sukad na pagkabata na elementary pa ko tama ni high school, tama ni college, antod karon sige pud kog tanom-tanom. Aligas Ginoo na kugihan tabuyag. Ari na pud ta magkubkob mga kapatid atong solito ni atong lugar nga gamay ra ba, no? Balag magtapat-tapat ra, basta makabunga lang. Nya dili man sad pud pang baligya sa merkado, pang budget sa atong bahay ba, no? Magkubkob sa tama kapatid. Karon mga kapatid, human ako tanom. Uy. Pari ay. Napay upat di ba matanom. Karon diara ko pagtanom mga kapatid. Ang init na. Kuan nila kabuok tanan. Bay 5 kabuok, kakamatis 25. Nah dari guban. Kamu? Nah, dari kuban na. Kamatis. 25 kabuok ako kamatis nga kitanom. Karon manguha na po tao kuan kaning nay tabon kay init. Kay summer ba yung maladya. Kining saging ito ipando manguha ta. Let's go banigi po ninyo mga kapatid. Atong saging itong kaon. Ibutang ni dinhing dapita. Mga itong saging kapatid dong. Mga itong itabon sa itong tanom. Para mga kapatid, mga kinuha nga pagtabon sa kamatis. Saging pandong. Nagsugod ta ganina mga alas 5 to, alas 5 media 5:30 sa to mga kapatid. Karon nahumanta alas 8 ay hindi 7:55 mga kapatid. Alas 7:55 nahumanta katong kuning saging. Mga kapatid, salamat sa inyong pagsuporta nako mga kapatid. O padayon gyapon ta sa to YouTube channel. Mga kapatid, o
amping tang tanan. Sana nga gabayan mo sa tug Ginoo. Labi na siyang mga pamilya o akong mga pamilya. Bye bye mga kapatid. Bye bye.